Regional TV Balitang Disda. Saman! Mopilit sa bongbong o mopilit niya? Mupilit niya. Mas nindot man gina makita nga to nga naa niya nipilit kaysa nipilit sa bongbong. Mupilit niya. If love ni mo siya, mupilit ko niya. Mupilit ka sa bongbong o mupilit ka niya? Actually, for me, kana mo pilit ko sa bongbong kuyog niya. Kay nga naman, kay love ko niya, love sad ko. Bongbong? Ang bongbong butlang niya. Pilit na lang duha. Puros man sila lami. Pilit niya. Tabilim kog naong. Dipindi, sure. Kuan, pilit ko niya. Kay magnet man ko, sure. Mopilit na lang ko niya, oy. Mopilit sa akong bana. Mapilit sa bongbong na lang ko. Kaya nga naman. Huwag man akong asawa. Mopilit jud ko kay di man akong chairman man ni namo. Si Fabian Berhel, pilit jud ko. Di lang. Ari lang ko pilit sa iya. Sir, syempre sir, mo pilit yun na sa bana. Bana, forever man na. Diba sir, kay kung sa bongbong sir, wala na gyud mi kakapyutan kay nasunugan ba ang taon niya. Pilit niya, sir, kay mas mayong ginaadto niya, sir. Kawa na mi bongbong, sir. Ay, dako na kang hawan, sir. Saman!